O karon sa sumpay ni bagutang sugilanon, ang laylay ni Mila. Yan naman. Ha? Unsa nga naman? Mahimo bag mo atubang ka nako? Ayaw pagtakilid. Kailangan kayo pamation ng imong tingog. Mura kag naa sa ilawom sa yuta. Hey, sige na. Atubang na nako. Nga naman. Ah! Stanley? Stanley! Hey, I'm sorry. But you were hysterical. Murag nagkakita og multo samtang nga nagdungaw na ako. Nagdamgo ka nga, nagbuka ang mata. Shit! Stanley? Yes. Yes, nagdamgo ko. Sabay mo Shit! ko. You seem so scared samtang nagtanaw ka na ako. Why? Wow. Dali na, bangon na. Fix yourself kay manaog ta. Hey. Nanikutan ko nimo. Barok na kag dito. Walay good morning kiss diya. Good morning. So lousy. Come here. Closer, baby. So I could kiss you right. Gigutom na ko. Dili makapas mo ni mo ko natagan talang kag deeper kiss makadiyot. So come, baby. Don't be such a spoiler. Diba? Better when you're closer. What's wrong with you? Ganun na nagmud ka man. Don't you like my kiss? Ha? Shit! Nausap ka na, cute. Mula siya kong kinatagan pagbalik kong pagduda nga may babae kag yung ikabuangan din sa iyang probinsya. Shit! Hey, asa ka? Magawas din sa kwarto. Nahubo? Why not? Unsa? Basi pa makita sa uban ang akong kanindot and will value my worth. Unsa? Don't you dare! Oh! Shit! May kawas yun. Animal yun ba yan, ha? Adel! Adel, wait! Animal kini si Masing. Ngayon ang balikon dayon ko. Kaya dili ko gusto nga mag-inusara. Animal. Magawas na lang ko din sa lawak. Magdali ko. Kaingog ba nga mag-inusara? Leche. Balik ka sa itong lawak! No! Oh my God! Oh my God! Naghubo sila duha! My goodness! Stanley! Adel! Usay nahitabo? Usay niyong gibuhat? Nga nung hubo mo nga nang gawas sa inyong lawak? Hi, Lola! Shit! Lola! My goodness! Balik mo sa inyong lawak! Stanley, pagdali! Makita mo sa mga katabang! Ah! My God! Ako'y nauwaw sa akong nakita. Mas una pa hinoon ko nakasudog balik sa akong kwarto. Hinoon, diha pamansad ko sa ganghaan. Nanood na baka sila og balik sa ilang lawak. Gusto na kong mukanaog. Ang animal nga masingay, tingalig siya kini.
Karon gyud ka na kung babayhana ka. Karon ka pa mo balik ha. Gisapot gyud ko nimo. Karon ka. Senyora. Si Mila. Si Mila katong ako nakita. Dili. Ayaw! Palayo na ako! Palayo! Palayo! Siyalan ko na. Palayo! Oy, nabahala ka diha. Basta kay mianhin ako ni mo, ha? Libo ginatigwa nga, ay? Pagtanaw sab niya na ako ron, mura sige kakitag aba. Abi kay hubag magitong akong mga eyebags. Ay, nabahala ka diha, oy? Dinin ako, pero iwa mo kong gidispatsar. Hindi ba ako hinuon? Kaya matulog ko, ay? Bahala, nagdili ka magkakaon. Abi, manugtog ko pag-usap. Last na lang yun, eh. Kung dili gyapon ka bagable, ay bahala na diha ka uroy, oy? Wala na ko sa lain, eh. Palayo! Ayaw na kong sa muka pa! Palayo! Wa na. Nawa na. Wa na yung hinuktok. Bukason ko na ning habol nga akong gibukot. May babae nga nagbarong tungod sa pultahan nga ako lawak. Maseng! Maseng, ikaw ba ka na? Maseng! Hoy, animal! Mayo kay niya ka na. Dili ba batod ko nga balik na yon? Nga nung karong kalabi balik, ha? Huwag mahimo ba? Duol na nako, dire. Ayaw na pagtalikod niya sa may pultahan. Karon mahadlok ka di ay. Unya nagdugay-dugay ka og balik. Doon lang rin ako. Alalayi ko. Pagdali. Mitiad siya. Nagtiad siya nga nagpaingon dinhi sa akong nahimutangan. Kalahin sayang naong. Buhi ko. Mag-shower una ta sa dili pa ta manggawas. Karon makigdugan ka ng shower na ako. Pero ganina imo kong gitukmod. Ay, sorry na. Slow na! Misinggit siya! Diya ka una! Stanley, babe! Huwat ako! Shit! Namiyakit ay! Ay, ano? Nalimot na sab siya. Naghubok pa siya nga bidagan pa ingon siya apuan. Ay! Ayaw! Ayaw, pagduhol na ako! Palayo! Palayo! Huwag ko saan mo! Wa! Palayo! No! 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 Ayaw, pagduhol na ako! Ayaw ko saan! Palayo! Ay! Ayaw! Ayaw ko ikaw! Lula! Open! It's me, Stanley! Stanley! Da! Igo ka lagi sa akong gihapak nimo. Nagtuo kang dili ko musukol nimo. Pues, nasayop ka. Kay bisag patay ka na. Makahimo paghihapon ko sa pagpatay nimo. Right. Niago kapag gihapon, pues, tiwasan ko ikaw. Da! Nagkadugo na ang imo mo! What have you done? Oh my God! Stanley! Stanley, baby!
My God, Lola! Imong yapak sa imong gibitbit nga lamshin ang kaugalingon imong apo! Usa! Pero... Stanley! No, dili kini mahimo. Dili ikaw ang akong nakita kaganina. Dili ikaw! Stanley, my God! Stanley, apo! Stanley! Ano ka, Lola? Wala siya maglihok, Lola! Apo! Baby! Apo, pagbata pa sa iluwa si Lola! Pagmata, Stanley! Dili ka mahimong mamatay, Stanley! Stanley! Stanley, apo ko!